At gusto ko mag-enjoy ra mo sa nice kayo nga music. Relaxing. Mailangan na to pag we are already near kay ice biome. Kita mo to, Enderman. Dool na ta. Yes. Yes. Nata sa balay. Yehey! Okay, abot na. Ang manok, tara pa ng manok ko. Hi, manok. Laman tayo, ilisod rin manok. Sorry. Hi, manok. Mag-greet sa tani manok. Hi, manok. Naman tayo muhang kuan. Imong chick o imong hen. Di ka kasakay rin, Kaya tawag balsa. Kaso lang ang balsa na ko gisakyan. Oh my god. Sugat din mga zombie. Hamtam tulog ani. Dito kay hayag. Di man na sila naghayag. Tari. Oh, sige, duol-duol siya. Okay. Tada yun. Tulog. Ayaw duol. Sige, matay ra ko kalitan ni Ron. Okay. Andam. Okay, wala. Okay, dali na ng bed. Uy, usama ni mo na akong manok. Dira, matay na akong manok. Yes, nakabalik na akong balay. Kumusta man ang mga chicken? Okay. Ako sang butang tanan sa akong chest ang kuan. Magamit din. Pati yun ako itong skeleton. Wait lang. Papatay na to. Wala na lagi. Hello. Hello, horsey. Kani ang ingalan ako ani niya kay Coffee. Kani ang ingalan ako sa imuha kay saan ba ko ingalan mo? Si Coffee. Si Ash. Si Coffee, si Ash. Og si Sunset. Diba? Nagkis lang ngalan. Si Coffee, si Ash, o si Sunset. Siyempre, mag-craft ta o kuan para nila. Para makabalo ang mga tao. Mag-craft ta o sign. Okay, talaga. Mga ito unang buhaton. Okay. Kani, mao, si okay, nakaim ko balingong kuan. This is hello. My name is Ash. Short for
Ashen bolt. Okay. Don't forget to smile. Forget not smiling. Okay. And nalanin mo kasi coffee. Hi there. Ako si Barako. Can we be friends? Friends? Salamat. Ngiti naman. Ay. Smile. Okay. And then this is what's your name again? Sunset. Sunset is my name. I am a she. Anong pangalan mo? Ngiti. Ngumiti ka. Okay. Nice. Okay. Karon. Yan na naman ta diri. Harvest tag itlog. Kaya ka na kayong itlog. Mga si Julie Baker ani. Kaya naman ni Julie Baker katong salida nga The Flipped. That's a great movie. I watched it maybe 7 times. Kut kapila na ko ilang tawa to. Di ko sumhan. Ano, siya nga sa itlog eh. Grabe, daghan na nag-itlog eh. Aman to si Manok Nok. Nok. Harvest na tanok. Uy, napugay itlog Nok. Harvest tanok. Okay, kuha ta ni Nok. Maliso. Okay. Dugay silang manguan. Di ka mong hawa dara sa balsa Nok. Kanahan ka.
Okay. Daan na nato na itong mga na-harvest. Ito na ito sa chest. Okay. 4 ka buok. Ang liso, 3. Kano na ito nag-liso. Mamawanoksin. Okay. Siyempre, sila po. Lama lagi to akong gisakyan ganiha. I mean, dili ganiha. Katong... Oh, ganiha mo ko nagdula. Di mo kagawas. Grabe crowded kayo. Di ko kasulod. Nag-atang nung sa dalan tanan. Nataong rin pagbugaw. Uy. Mo rin nagkalisod mo kay wala man din ni. Okay, kuha tag yuta.